Kabalo ba kadol, unsa kapait ang kinabuhi sa usa ka tawo nga responsable o kugihan? Abi sa ubang tawo, sa ilang pamilya nga hayahay sila. Sige ra gigayaga, sige ra katawa. Kung imong lantawon, wala sila problema. Pero sulod ay sa ilang ugalingon dol. Sila tong mga tawo nga dagko kay problema, pero ila lang ikatawa. Sila tong mga tawo nga wala kailang kakapoy. Sila tong mga tawo nga bisag hapit na malumos, mulangoy gihapon. Sila tong mga tawo nga bisan unsa ka grabe kalisod ang nagian, kung imong lantawon, dili nimo mahibal-an.